nga abilidad ang hisgutan, di magpauwahi kining mga batan-ong bisdak. Atong ilailahon ng high school graduate nga nadawat sa mga prestiyosong universidad sa gawas sa nasod o kining batanon usab nga mapasigarbuhon sa iyang kalampusan sa pag-eskwela bisan kon mananagat ang iyang ginikanan. Ani ang report ni Nico Sereno. With highest honors nga may graduate sa Philippine Science High School, Central Visayas, si Rafael David Condor. Qualified usab siya for admission sa 5 ka mga universidad, duha sa Estados Unidos, sa Australia, sa United Kingdom ug sa Ireland. Apan unsay sikreto sa iyang kalampusan? Dili mo give up if na yung mga failures gamay and to keep on studying. Grateful na kayo, sir. Na-shock with me nga naabot ko sa cut-off for the highest honors kay dili man sad tanan jud maka highest honors, so grateful kayo. Sa 5 ka mga eskwelahan, plano niya nga mo enroll sa US University sa kursong Bioengineering. Plano daw niya nga mo trabaho kadali sa abroad apan muuli diri sa Pilipinas aron mo serbisyo sa mga Pinoy. Samtang kun kalampusan ang hisgutan, proud sa iyang nakapot si Regine Villamejor, lumad nga taga-Argao. Anak siya sa usa ka mananagat nga iyang gihulagway nga kugihan kaayo aron makahatag sa panginahanglanon sa tibuok pamilya. Ang iyang inahan mausay mutinda sa mga isda nga nakuha sa iyang amahan. Challenging gid siya, sir, kay labi na kami naagi mga panahon nga walay kuha si Papa, pero laban lang gyapon mi sa kinabuhi. And then siguro we were brought up na positive kaayo og outlook sa life. Upat ka tuig na sukad naka-graduate si Regine ug nagtrabaho na karon sa usa ka food processing company. Nag-maintain sab siya karon sa vlog nga The Fisherman's Daughter aron ipakita ang iyang pasalamat sa mga sakripisyo nga nakatabang ug nakapalambo sa ilang pamilya. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.